Na, diyan na, video na. Lena. Kaya kita ba, sayaw na. Nagsayaw na. Sabi, Parisi, parisi. Parisi. Sayaw! Bangun to? Bilin. Bangun naman ko niya. Huwag sabot na rin yung kon. Nanti pabalik ugma. Bangun? Oh. Bangun daw. Di dapat. Mag-iap nga kapatid na. Mag-iap kung sila. Isa kasi man may luya ah. Init kayo, uy, grabe makaluya gid kay. Di ganun tayo mo